Pagtuki sa labing mahinungdanong mga balita o kontrobersiya sa subo, sa nasod ug sa kalibutan pagsuway pagtugad sa ilang mga implikasyon sa atong tagsa tagsa ka kinabuhi ug panginabuhi. Baruganan kada alas 6 sa buntag mauna ni ang among Baruganan. Malipayong Miyerkules sa buntag subo Kabisayan ng Mindanao. Kumusta inyo kahimtang sa panahon? Doon natin latest weather forecast na hili ang usa ka LPA gipulihan og duha ka LPA polos na amahimutang sa Luzon. Unsa kahimtang sa panahon din sa ato sa subo og sa kabisayan. Karong budaga sab ni us-us ang presyo sa lana dayon tapos sa trading day kagahapong adlaw tungod sa forecast sa International Monetary Fund nga nipasidaan og global recession matod sa IMF na luya ang ekonomiya sa higanting nga mga nasod sa kalibutan o posibleng maduhig ang kinatibukan sa kalibutan ng ekonomiya. Pero ang economic team ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. masaligod. Ilang mapalambo ang ekonomiya, ilang mapahiyos ang atong utang, ilang maibanan ang atong kakabos o mapalambo nila sa kinatibukan ang nasod. Atong susihon kining ilang 8-point economic agenda. Karong butaga sabdo na tayo update sa bagong mga kaso sa COVID-19. Padayong taas sa Tibok Pilipinas pero ni us, na dinis ato sa Subo o sa Central Visayas. Gilusad sab sa DOH ang pinalapdan, hiningusgan na pagpamakuna sa booster doses batok sa COVID-19. Gitawag og pinas lakas. Unsa may kalainan ini sa nangagi nga mga programa sa pagpamakuna. O karong Buntagasap ang finding sa Commission on Audit sa mga transaksyon sa COVID-19 nga gipasyugdahan sa Cebu City Government. Nakatag-an mo, gi na sa koa ang supplier. Sa bugas o sa obang mga panginahanglan sa Cebu City, ngano'ng gidali dali ngano'ng uh, dili man lehitimo nga supplier ang ilang nakitaan. O ang manner of distribution, ang paagi sa pag-apod-apod sa mga ayuda sa Cebu City atol sa COVID-19 gi-question sa sa Commission on Audit. O, karong buntaga ni ay lehitimo kaing reklamo ang usa ka kongresista sa oposisyon nga si Edsel Lagman sa Albay. Mato ni Lagman dakong ilad, dakong bugal-bugal, dakong tamparos sa demokratikanhon nga institusyon ang padayon nga pag-insister sa majority block sa House of Representatives sa pagtudlo sa minority block ang mayoriya mo'y magbuot kinsay minoriya. At least sa Senado doon ay semblance. Sa fiscalization, bisagduhara na ang hemutang sa minority block, pero at least huwag manghilabot ang majority block kinsay mangu sa minority block. O butaga ang sandigan bayan ni Pakita Ugla Intimaan nga ang mga kaso batok sa mga Marcos murag basurahan mao'y destinasyon. Nagasalamat, nakatsyamba mo, nakatultol mo, nakatiming pag yun. Sa atong baruganan sa CBA TV, Karumbutaga, kung gusto mong makalaho time, palihog ayaw iskip ang ad sa YouTube o sa Facebook. Palihog ayaw kalimut pag-click sa like o share button sa rumakita namin sa inyong mga timelines o sa inyong mga chat groups. O matultulan sa mas daghan sa inyong mga higala o mga pariente kini binisaya na itong programa. O ayaw mo pa na pag-comment diha sa atong chat box. Kaya inyong comment, shares o likes, bisan kung kaabot sa itong live stream, bisan kung on demand ang inyong pagtanaw sa atong programa, makatabang o dako na mo. Kaya makaboost na sa among ranking sa search algorithm sa YouTube, sa Facebook, sa Twitch o sa Twitter, aron ang CBA TV. O gabaruganan, mo'y una makita ni bisang Kitsa nga mo search sa ato mga gipanghisgutan. ug malilian pagita sa kalibuan ka mga live stream programs na gi-upload kada adlaw sa nakalilain ng mga social media platforms. Pagning higayuna, mag-roll call na ta sa una. Nagka-comment sa atong chat box. Karo, butaga. Maayob butag Vanessa Bulambao, Francis Dimaano, Jovi Ladanan, Christina Maritaglison, Irma Ontal, Marilo Bacalan, Toby Biliesa, Nathaniel Flores. Abala Jovi, Georgette Valencia, Larry Panes, Joyax Datuin, Silvia Villegas, Virgilia Baguhin, Junius Gayomale, Adelaida Balugbog, Loela Alex, Mam Ma good morning, Dia sa Gorordo, Jennifer Isparagosa, Ilustrisimo Ricarte, Nejen Tanoy, Katrina Abarquez Torbeso Sanchez, Wilson Borres Herrera, Cesar Ibanez, Ned Relium, Charlie Barte, Hanna Baklayon Bongkaras, Ina Abelia Reynos Alinios murag ato ning amigo nga pari ang nagtan nato diha sa OAD daghang salamat nimo diha Father Renel Edith Tan Alma Bensi Somosa Wilson Boris Herrera Agapito Oraka Jaime D Rodora Velasquez Pelnora Betonio Michael Anyasco Noel Chito Danilo Ligaspi Rinaldo Seguerra, Mirna Casinas Ricky Solon Nick Malahos, Ronel Tanduyan Albarasin, Vincent Paul Lim, Johnny Francisco, Juliet Inok Pakaldo Garcia, Ping Olaybar, Roland Galion, Hazel Canieda, wai parintihay kining programaha, anak ning Noigili, anhing Noigili. Ivan Ebarita, Dodong Soria, Abisil Sugar Villegas, Niño Valdes Peñosa, Magdaleno Quintanilla Sabalboro Jr., Ramón Cabada, Pilarita Mozo, Ken Redoble Geralde, Lagarnia César Plazos, Josi Osorio, Lolo y Largo, Consolación Arilliano, Angie Cabase, Cantara Sandra, Lía Boris Pilie, H.C. Pineda Lopez, Emerito Nilias Malaga, Martin Chua, Steve Joy Karampatan, Freddy John Kruger, Vicky Yu, Leonidas Luela Magalong, Ramel Jose, Glory Tora, Eugene De Torre, og Cynthia Abilianosa. Maghanggay salamat sa iyo mo mga ka comment o naka-tanaw sa atong programa karong buntag. Kumusta man ang atong kahimtang sa panahon? Pero mga ako na na ba mong tanan diha sa inyong teksa-teksa ka mga panimay? Unsa may kinakusgan na diha pamahaw? Diris amo, ni na o Igang na, waan na bisan gamay timaan sa dagum na mo atong nasanya, nasinati sa nangagi ng mga adlaw. Ang low pressure area sa silangan nga bahin sa Luzon, nahilis na sigon sa pag-asa. Ug busa, maayo na ang kahimtang sa panahon sa tibuok Pilipinas. Sigon sa pag-asa, ang upatig babaw nga weather system sa Pilipinas mauna ang Intertropical Convergence Zone (ITCZ) nga mao panag-abot sa bugnaw ug init nga hangin. Pero li -li na ko sa forecast sa pag-asa dayong sugod sa tu programa karong buntag. Alas 3 gani ang kadlawon, na sila nakit-an nga laing di lang usa, duha gyud kabag-ong low pressure area ang unang low pressure area na nas di na ni makaigo sa ubabahin sa Pilipinas na siya mahimutang 845 km silangan nga bahin sa Itbayat sa Batanes duol na kay ni Taiwan ang iyang coordinates 21.7 degrees north o 129.9 degrees east Doon ay ikaduha nga low pressure area nga nakitaan ang pag-asa na siya mahimutang 235 kilometros kasadpan, amihan ang kasadpan ng bahin sa Dagupan City, ang bangus Capital sa Pilipinas na mahimutang sa Pangasinan. O sa koordinis nga 16.6 degrees north, 118.2 degrees east. So, unsa may epekto ining duha ka bagong low pressure area sa atong kahimtang sa panahon? Wa. Di tama apektuhan ang siyudad ug probinsya sa Subo o ang tibuok kabisayan. Apil na ang Palawan, apil na ang Kalayaan Islands, gigigibgan pag-ayo sa China dunay mapanganuron ngadto sa mapanganuron kaayo nga kalangitan dunay patak-patak nga pag-uwan o pagpanugdog tungod sa duha ka sistema ang intertropical convergence zone ITCC nga didominar sa tibuok Nasud, o localized thunderstorms kining grabing kainit o kalimuot mo evaporate sa kabahin sa mga bodies of water dili sa yuta mo ibabaw ngadto sa mga panganod inig kahapon mo yung yung na siya o posibleng matagak pagbalik isip patak patak kapag paguwan inig kahapon inig kagabi i o inig ka kadlawon o karong butaga atong gilili ang presyo sa lana sa merkado sa kalibutan malipayon may mo report ninyo na human sa duha ka sunod-sunod nga adlaw sa pagsaka katapusang mga oras sa trading kagahapon ni us, -us ang presyo sa lana sa merkado sa kalibutan pero ngilad kaayo ang rason ang main reason nga nung nga ni -us ang presyo salana, sa presyo sa lana human sa duha kaadlaw unta nga rally mao ang pasidaan sa International Monetary Fund nga musamot pagburot ang inflation rate. Sa ito pa, musamot kapaspas ang pagsulbong sa presyo sa lana o sa pagkaon o sa uban ng mga palaliton. O ang rason sa ang nagpadayong gubat sa Ukraine na nagkauyo na unta ang Ukraine o ang Russia nga ang grains export sa Ukraine tugutan diha sa pantalan sa Black Sea human pipila lang ka oras suman pirmahi sa Russia ang kauyunan gibombahan sa Russia ang pantalan sa Odessa sa Ukraine diha sa Black Sea so unsa man Russia mo pirma og kauyunan unya sa di pa mapatuman ang kauyunan ilang bombardiyuhan ang pantalan nga sukaranan sa pagpatuman sa pag-resume sa exports sa pagkaon gikan sa Ukraine o sa Russia ngadto sa ubang kanasuran sa kalibutan aron kalikayan o kaminusan ang kahigayunan sa krisis sa kagutom sa tibuok kalibutan matud sa ilang updated nga world economic outlook matud sa IMF luya kaayo ang ekonomiya sa tulo ka higante nga mga nasud o grupo sa mga nasud sa tibuok kalibutan luyang ang ekonomiya sa Estados Unidos, ang number one economy. luyang ang ekonomiya sa China, ang ikaduhang kinadak ang ekonomiya sa Tibo Kalibutan. O luyang ang ekonomiya sa European Union. Gitawag sa IMF o Euro Area. Ang mga nasod nga nagamit sa Euro, na luya pag-ayo ang ilang ekonomiya tungod kay sila'y usas mga target. Giputol gani in fact gahapon ang supply sa lana sa Russia ngadto sa Europa. Matod sa IMF, ang ilang growth forecast para karong iga 2022, ilang gilaslasan ngadto sa 3.2% na lang. So ang ilang bagong estimate mas ubos kaysa ilang gamay na kaidaan nga estimate atong Abril na 3.6%. So nagkadako ang kahigayunan sa global recession. Nakadako ang kahigayunan mahagsa ang kalibutan ng ekonomiya samtang magpadayon pagsulbong ang presyo sa lana o sa uban ng mga palaliton. Ang gibasol sa IMF mao ang pagburot pag-ayo sa inflation rate o ang pagkaluya sa ekonomiya sa Estados Unidos o sa China. Ngunit ilang gidowngrade ang ilang outlook sa global economy. Pero kining kadum sa panglantaw sa International Monetary Fund, wa makaapiktar sa masaligon sa mga economic managers sa administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Gipagawas nilang Finance Secretary Benjamin Diokno o Kaubanan ang 8-point economic agenda sa Marcos administration sa musunod nga unum katuig. O masaligon kaayo nga mapalambo ang ekonomiya, malaslasan ang atong utang, mapahiyos nila ang kakabus. Dini sa atong nasod. So atong subayon kining wow nila ka economic agenda. Ug atong ipahiluna atong kaugalingon asa ta mahimutang unsay relevance ini maong mga economic programs nato isip ordinaryo nga mga balupyo. Number one, protect the purchasing power of families by ensuring food security, reducing transport and logistics costs and reducing energy costs. So ang translation ini panalipdan ang kita sa mga pamilya. Pinagi sa pagsiguro nga doon natin igo nga supply sa pagkaon, paminusan ang plitihan sa mga sakyanan, paminusan ang atong bayanan sa kuryente. Atong atangan, matinuod ba? Ikaduha, reduce vulnerability and mitigate scarring from the COVID-19 pandemic by tackling health, strengthening social protection, and addressing learning losses. So, ilan na nung sulbaron, hawaso na ang nasod o ang katawahan gikan sa pandemya pinaagi sa pagpalambo sa atong health facilities. Sa pa, magdugang tayong mga ospital, magdugang tayong mga healthcare workers. pagpalig-on sa ayuda. Nga sa labing kabos na tabanganan yun ng mga pamilya. O pagbalik na sa pag-abli sa mga eskwilahan. Noon translation, anang ikaduha economic agenda. Ikatulo, ensure sound microeconomic fundamentals by improving bureaucratic efficiency and ensuring sound fiscal management. So, mauna ni ang right sizing. Papason ang ubang mga ahensya, emerge ang pipila ka mga ahensya. Although magtukod sa sila o bago mga ahensya, aron mo menos ang atong gasto, mas paspas ang lihok sa nakalilain nga mga ahensya sa gobyerno o sa burokrasya o tarungon pagduma ang atong panalapi. Wa gyud po hisgot sa corruption, pero sound fiscal management ang ilang gipasali. upat create more jobs by promoting investments, improving infrastructure and ensuring energy security among others. So mang umulta og bag-o mga trabaho pinaagi sa pagdani og dugang mga lokal ug langyaw mga negosyante nga bubo-bo silang puhunan dinhi sa Pilipinas o madani sila pinagi sa pagpalambo sa atong kadalanan, mga taytayan o obang infrastruktura o pagsiguro nga doon tay igo nga supply sa kuryente. Murang pakapin na lang ang internet connection ini. Ikalima, create quality jobs by increasing employability, encouraging research and development and innovation and enhancing the digital economy. So, gawas nga mag-umultag ong mga trabaho, magumol pa gito mga trabaho nga dagko og syildo. Pinagi sa pag retrain, pag bansay-bansay sa atong mga trabahante, pag dasig og innovation, bag ong mga teknolohiya, pag himo pang mas paspas -pas sa atong mga transaksyon o ang pagpalambo sa digital economy. Manubuhisan na nila ang mga digital uh, service providers pero palambuon ko no ang online platforms sa atong ekonomiya. Number six, Create green jobs by pursuing a green and blue economy and establishing livable and sustainable communities. So minusa na atong dependence ining hugaw ng mga teknolohiya, magumulta og sustainable communities. So kini so, kini kaniyang concession sa bagong DNR secretary kay scientist na ha o climate change anti climate change advocate gina ang bagong nga health secretary na si Tony Yulo. Aloysaga. Uh, Number seven, uphold public order and safety, peace and security. So pagpatuman sa balaod, <laughs> why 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 ang rule of law, oh. lang pagpatuman lang sa kalinaw ug sa seguridad. Number 8. ensure a level playing field by strengthening market competition and reducing barriers to entry and limits to entrepreneurship. So patagon ang kahigayunan sa patigayon, minusan ang mga babag sa pagsud sa nga mga negosyante. O siguro why monopolya na doon ay gawas nun nga kompetensya ang mga negosyo. Mauto ang wow ka economic agenda sa administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na iyang ipatuman sa short term o sa medium term sa musunod na unom katuig. So atong banaon asa ta mahimutang sa si dagway sa nasod kung mapatuman katong wow ka ekonomikanhon nga mga programa sa administrasyon. Na simbako ko ilang makalimtan ng ilang pasalig atong hinumduman aron ato silang mapangitaan, ato silang mapaninglan. O um, kumusta ang tumbag o mga kaso sa COVID-19 gi-report sa Central Office sa Department of Health doon na 2360 ka ong kaso sa COVID-19 why bag-ong patay kag adlaw ang National Capital Region ni menos na pagbalik ang iya mga kaso to 893 kapinanis libo sa nangagi nga mga adlaw ang active cases ni burot hinoon pagbalik o ni samot pagburot na sa 27,643 27,643 mao ni kinatasan sukad Abril gis karong tuiga ang positivity rate ni balik na Uxaka, sa ngadto sa 13.6% as of July 25 ng moy latest test results na na-report sa DOH so nag-12 tagahapo natong ni aging adlaw pero abot na 14 sa niaging mga simana. Improvement ni pero ni Saka pagbalik ang positivity rate, rate sa Tibuok, Pilipinas. Sa ito pa, fluctuating paghihapon ang sitwasyon. Nga, na balaka ta itong projection sa Department of Health nga by August, muabot na tag labing menos 8 mil, labing daghan 19 mil ka mga kaso kada adlaw. Muning, atong gilili ang atong mga kaso din sa Subo o sa Central Visayas. Malipayon kong mutaw ninyo, na ni menos, ni balik og double digit nag triple digit na unta ni sa Central Visayas 91 ang atong bag-ong kaso sa ato pa ang active cases sa tibok rehiyon niabot og 1267 hangtod gahapon ang Cebu City mao gyapoy kinadaghanan og bag kaso sa Central Visayas dunay 30 Kagahapon gahapon adlaw 579 ang active cases ang Negros Oriental mo ikaduhang labing daghan og kaso gahapon dunay 22 kabag-ong kaso 123 na ang aktibo nga mga kaso ikatuto ang Cebu Province doon ay 18. Improvement ni sa nanga, kumpara sa nangaging mga adlaw, 18 kabagong kaso, 235 ang active cases. Ang siyudad sa Lapu-Lapu doon ay wow, kaaktibo nga koreksyon. Wow, kabagong kaso, 91 kaaktibo nga mga kaso. Hantod gahapon. Ang siyudad sa Mandawi doon ay unum, kabagong un kaso, 90 kaaktibong kaso. Ang Bohol doon ay pito, kabagong kaso gahapon, 137 ang aktibong kaso ang healthcare utilization rate sa Bohol nagpabilin nga taas moy kinatasan sa tibok rehiyon kay menos man ang mga hospital beds covid-19 beds sa Bohol ang sikihor Why bag kaso Dose ang nagpabilin nga aktibo nga mga kaso sa covid-19 sa ato pa kontrolado ang pagkatap ang tinakdan sa covid-19 dinhi sa ato ato nang panalipdan ato nang ipabilin pinagi sa dili pagkumpiyansa pinagi sa pagpadayon pagsulob og face mask kun naa sa mga public places paglikay sa mga tapok-tapok o mga kiat-kiat Og ni ay maimbalita gikan sa Department of Health na apura na gyud ang DOH finally human sa pasidaan sa mga negosyante nga mo-expire na ang ilang pinalit nga mga bakuna balor og 1.3 bilyones pesos unya sa Agosto. So mahimo ba i-release na ni mga bakuna ha? isip second booster ngadto sa general population og ni sugot, ang h stack ang panel of experts sa Department of Health niluwat na finally ang DOH og guidelines sa nationwide rollout so tanang dagko nga populasyon 18 pataas mahimo nang bakunahan mahatagan sa second booster tanang nagpangidaron og 50 pataas maapil mi ni si classmate Yul at ni Ralph si Atty. DX di pa maapil ini 50 and above mahimo na nga maka second booster bisag way sakit bisa unsa kahimsog si ma himsog mahimo na ka maka second booster pa aprobado na sa Department of Health ang nagpangidarog 18 ngadto sa 49, eh maka pa pa-second booster lang kung doon na sila ay comorbidities. So katulad doon ay mga sakit sa kasing-kasing, doon ay high blood pressure, doon ay sakit sa baga, doon ay cancer simbako. Mauray, mabakunahan 18 to 49 years old. Matod sa Department of Health, kinahanglang doon ay interval, doon ay gintang na labing minus upat kabuan. Gikan sa unang booster, sa dili pa i-administer ang second booster. Dohara ka bakuna ang gitugutan sa Department of Health na magamit sa second booster. Pfizer o Moderna. Sa pikas nga bahin, ang Department of Health formal nga nilusad sa mas hiningusgan nga pagpamakuna batok sa COVID-19 booster vaccines sa programang gitawag Pinas Lakas. Nindot. Uh, pero <laughs> Tagalog kayo, no? Uh, Unsa un man ni Ato, Pinas Kusog, di man kayo, Pinas Lakas, mo ay mo, rhyme. So, hiningusgan na pag pamakuna sa booster doses. Ang target, 23 million ka mga Pilipinon ang mabakunahan sa musurud nga usa ka gatos ka adlaw sa Administrasyong Marcos. Matod sa Department of Health ang nakalahi ining bagong kampanya settings based approach ang ilang ipatuman. Unsa pasabot anang settings based approach sa pagpamakuna? matud ni officer in charge, Maria Rosario Verhiri sa Department of Health, ang gobyerno mo bakuna sa katauhan sa ilang nahimutangan. Di na sila mo biyahe. Adto na mismo sa ilang mga Pinoyanan ang pagpamakuna sa katauhan. So ang pagpamakuna, mahimong ipahigayon sa workplaces. Ano mismo sa mga kompanya. So ang mga trabahante, hindi na mo absent. Ang mga vaccinators na mo adto sa mga kumpanya. Factories, mga pabrika, schools, mga simbahan, mga merkado, mga plaza, mga shopping malls, o bisan mga transport terminals. So muna na himoon, ining pinas lakas. Aron ang katawahan din mahasol, sila na iduulon sa mga vaccinators. Nasa credit sa Emergency Rescue Unit Foundation, mo na ilang gihimo. O mo ko sa ako booster. And by the way, the kind wala na ligyan magsig update sa mo booster niyo. Nakalimutan ko update kay on the second day, wala na ko yung nabatigan. <laughs> Mura na giyugwa. Ang, ang, ang second booster. So kanang nagpatuo na mahimot ang zombie kung magpa-booster ta, obserbahin lang ko sa masurun ng mga adlaw. Di na gani, magkadimao ning akong silutihan, magkayuring na gani ning akong programa, kanang ebidensya na, na, sa inyong kab kabalaka. But so far, okay ra yun. Wagay komplikasyon ang akong pagpabuster. Salamat sa Emergency Rescue Unit Foundation. Nagkasalamat ni Dr. Peter Mangkau sa iyang liderato nga gihimong masayon sa EROF ang pagpamakuna sa eligible na nga populasyon. Base sa data nga girelease sa Department of Health, 71.5 million pa sa atong katawhan ang fully vaccinated. Wa pa nakaabot og 70%, wa pa nakaabot 80% nga magitakda sa World Health Organization nga marka nga mo gidakanon aron makaangkon tag herd immunity labi na batok sa mas mananakod nga sa variants sa COVID-19. Ang makapasubo ang nahatagan og booster niabot lang og 15.9 million. Hinay kaayo ang pag-administer sa mga booster doses tungod sa kagamay sa mga kaso wala na kay maapura wala na mahadlok ang katawhan di na kaayo makahuna-huna sa pagpa-booster kunya murag ika na kaduha katulo na sila na bustiran unya makinahanlan sa silang ikaupat na bakuna batok sa COVID-19 at tubag kinahanlan kay niway na ang immunity after 4 to 6 months Human si mo katapusan nga bakuna upat unom ka mawa na ang imong immunity I posible maigo na sad ka matakda na sad ka sa COVID-19 Matod sa Department of Health ang mga adults makadawat sa ilang booster shot at least 3 months human sa ilang primary dose or 2 months human sa pag administer sa one dose vaccine maka avail ang mga katauhan sa libreng booster doses lima kabuan human sa ikaduhan nila nga bakuna samtang ang mga bata nga magpanginog dose ngadto sa 17 na dunay mga sakit makadawat na sabog og booster shot human sa 28 ka adlaw. Ang mga healthcare workers, ang mga senior citizens o ang mga masakiton ng mga individual makakuha na sa ilang second booster shot 4 months o patkabuan human sa ilang first booster. na ang guidelines nga gilwatan sa Department of Health. Good luck sa Pinas Lakas, hinaot nga magmalampuson ang target na 23 milyones ka mga Pilipinon ang mahatagan og booster doses sa musunod nga usa ka gatos ka adlaw. Og ni ana nigawas na ang finding sa Commission on Audit sa mga transaksyon sa COVID-19 sa Cebu City Government. Unang nakaplagan sa COA sa pagpamalit og mga ayuda sa Cebu City government sa niaging pandemya o wa pa nagpadayon pa man ang pandemya pero sa dihang ni sulbong pag-ayo ang mga kaso nga ang Cebu City gideklarar nga mao'y kapital sa COVID-19 cases sa tibuok Pilipinas una namalit ang Cebu City government og 39,478 ka mga sako sa bugas Sumay na balor og 90.79 milyones pesos gikan sa supplier na ineligible. Dili kalipikado nga supplier. Giila sa koa ang supplier sa Cebu City nga Markabi Distributors Philippines Incorporated. Dili siya lihitimo nga supplier sa bugas. Umay. Ang rason sa Cebu City government mao pandemya pandemia manggod. Wa na sila panahon pagpangita og lihitimo nga supplier sa bugas. So, dito nila sila pa doon sa Markabi Distributors Philippines. Pagka di katuuhan, anong maong excuse? Kadagang lihiti mo din yung mga rice traders, mas barato pa unta ang bugas? O mas natultulan pa kay Klaro ang ilang mga opisina? Ngano na nakatultul mong ng Markabi Distributors Philippines Incorporated. Na sigon sa Commission on Audit, kadudahan ang legitimacy in yung maong supplier. So niingon ang Commission on Audit, di magarantiyahan ang Cebu City Government o bintaha na quality ang bugas bugti sa presyo nga iyang gibayan. So muna unang nga depekto nga nakitaan sa Commission on Audit. Ikaduha, dili mao ang pag-apod-apod. Questionable ang sistema sa distribusyon sa bugas sumay. Matod sa Commission on Audit, improper ang distribution sa 28,407 ka buga kasako sa buga sumay nga balor og 65.3 million pesos kay ang supplier direkta nga ni de deliver ngadto sa mga barangay nga why dokumento na napakita na apod-apod ba ngadto sa qualified nga mga recipients so ang bugas wa maimbitaryo gikan sa supplier diretso sa barangay why papel kinsa na kadawat doon na rin ba ko Sa niaging eleksyon, sa niaging kampanya, Cebu City, daghan ka ayong sinako nga bugas sumay ang nanggawas. Nakugang na lang ang mga barangay, hapit ka daan lang, mga trucks bugas humay, niabot dito sa ilang barangay, nag-apon-apon. O mga, ang mga pulong-pulong sa una, di ba, pan-pan, o juice na may ipanghatag, karon oy bugas ko na ihatag, atul sa pulong-pulong, arumutambong sa pulong-pulong. Wala -pulong. wagi daganan ang oposisyon sa Cebu City's niyaging niaging eleksyon. Ang ilang pagduda mao ni ang mga bugas na palit sa pandemya gipanaguan, gipagawas sa kampanya sa eleksyon. So, so may kontra. Binilyon ka pesos ang balur sa bugas nga gipagawas atol sa kampanya. O posible mao ni rason na wa klarong documentation na apod-apod ba ang mga bugas o kinsay na kadawat sa ayuda nga ng bugas. Ikatulo na finding sa Commission on Audit sa mga transaksyon sa Cebu City atul sa pandemya. Dunay 5 milyones pesos nga special risk allowance nga gipagawas ngadto sa dili mga health workers. Sumaon so, sakit sa kasagaran sa mga local government units nga tungod sa kadako sa kwarta para special risk allowance gihatagag apil ang way labot. Matud sa koa, kalapasan kini sa joint circular sa Department of Health ug sa Department of Budget and Management. Nga ang makadawat sa special risk allowance kadto ra mga healthcare workers nga direktang nagatiman sa mga pasyente sa COVID-19. Gawas pa ang mga cheque girelease nga to sa non-banded personnel. So sa kinsa lang ang gihatagan sa mga cheque. Wa gi klarong sistema ang Cebu City government in other words. Ikaapat. Dunay packed meals. Mga pagkauna nga gipalit ang Cebu City Government balor og 96.7 million pesos gi deliver bisan wa pa ang purchase request OPRs, PRs o bisan wa pa ang purchase orders o POs mura ning formally kay nomdo formally sa investigasyon nilang kanis Dick Gordon daghan kay deliveries ang formally bisan wa pa maandam ang POs sa procurement Service sa Department of Budget and Management. mao ni Nahay sa Cebu City. naguna ang mga suppliers paghatod sa mga pack mails, bisag wapay PRs, bisag by POs. So niingon ang Commission on Audit irregular kining mga mga transaksyon sa COVID-19 sa Cebu City Government. Pero lagi, ang finding sa Commission on Audit, why ngipon? Kay ang COA, why ego mga abogado, way gahom sa pagpasaka og sa ilang kaugalingon nga mga kaso dependent sila sa buhatan sa ombudsman nga maoy mo, mauoy mo punit sa ilang findings Ogang ang atong bag-ong ombudsman mas busy sa pagdupa sa mga opisyal sa gobyerno nga di ganahan mo pakita sa ilang salen kaysa pagsusi sa mga pasangil sa pangurakot sa nagalilay mga ahensya Ni ay lihitimo kaing reklamo si kongresista Edsel Lagman sa first District sa Albay. Why question? Leader ni siya sa oposisyon diya sa House of Representatives. Matun ni Lagman sa lawayon ang maniubra diya sa House of Representatives nga ang majority block maura sa pili sa minority leader. Niingon si Lagman nahimo ang demokrasya nga shameful farce Mura, bugal-bugal nga dua-dua sa demokrasya, di sa House of Representatives. Kagahapong adlawan ni-deliver si Lagman si ang counter-sona. So iyan nitubang sa State of the Nation address ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Mato ni Lagman na hugno siya na ang liderato sa House maurasay ni Pili sa minority leader. Na klaro ka yung ito ito'y ito'y rasab sa administrasyon. So, wa gi nga oposisyon diha sa House of Representatives. Naa, pero why gahom? Why tingog? Kaya unsa gani, gahom, sa gani, bintaha kung kay mapili ng House Minority Leader, oposisyon ka, pero makatambong ka sa tanang committee hearings, tanang committee meetings. Is it minority leader? Pres pre present ka sa tanang committee ba? Is it ordinaryo nga sakop sa minority block? magpasalamat kag itsahan kag mumho sa imbitasyon sa, sa labing importante nga mga committee hearings, mga committee investigations. So mo usa sa ako nakatunan sa gahom sa minority leader diya sa House of Representatives. Ang nagsulti nako ana si Anhing Senador Sani Osmeña. Nasa sa katapusan niyang dagan resista niya sa ikatutong distrito sa Subo, ingon siya, di ko mo apain sa mayoriya, arik Ari ko sa minority. unya akong kumbinsiyon ako mga kauban sa minority black na ako'y leader para makatambong ko, makasamok-samok ko, makalawgaw ko sa tanang mga committee hearings o tanang committee investigations. Bungkag lang pinig ko niya ng house kung ako'y house minority leader. Now, wa siya mudaog og namatay sa iyang sakit si kanis senador Sani Osmeña pero maunay ang ayan untang mahitabo diha sa House of Representatives nga tinuod gyud nga leader sa oposisyon ang House minority leader pero actually gisunda ni sa ni, ni, ni lang kining maong liderato sa House sa karaan ng mga liderato sa House kaya ang majority na mga nagpili-pili niya sa minority leader sa House of Representatives. O ni ay pahinomdom nato nga padong basura, posibleng basura mo'y destinasyon sa tanang mga kaso batok sa pamilyang Marcos karon nga Marcos na'y na nagtungkaw sa Malacanang. Ang nipahinomdom nato mao ang Sandigan Bayan. Ilang gibasura ang kasong gipasaka sa Presidential Commission on Good Government pag-recover sa kabtangan sa pamilyang Marcos nga naglakip sa Kurimao Beach House ug um uban pang kabtangan nga iya sa pamilyang Marcos. Ang 4th Division sa Sandigan Bayan ni basura sa motion for reconsideration nga gipasaka sa PCGG. Aron unta ma bali ang ilang desisyon ni Disyembre 16, 2019, duha ka tuig na ang nilabay nga ni basura sa reversion, reconveyance, restitution sa mga Elgatin Wealth sa pamilyang Marcos nga mobalor og 200 bilyones pesos. So kini ang mga kaptangan tabla na ni, dili na ni makuha sa gobyerno. Apil na sab ang danyos, ang kadaot nga nahimo sa pagdribol sa mga Marcos ini mga kaso sa pagtago ini maong ilegal nga katigayunan. Matud sa Sandigan Bayan, base sa listahan sa kaptangan nga gisumiter sa Presidential Commission on Good Government, kasagaran sa mga kabtangan na recover na sa gobyerno or nabalhi na uglain ng mga tao. Ug di na ni makuha gikan sa mga Marcos. Apil sa mga kabtangan nga sigon sa Sandigan Bayan na recover na sa gobyerno o nabalhi na uglain ng mga tao mao ang shares of stock sa IRC Group of Companies Na nakuha na sa gobyerno pinagi sa compromise agreement o ba ni Jose Campos ni 1994. Ikaduha, 526 ka mga sequestered art collection na giturn over na sa PCGG o naakaroon sa kustudya sa Banko Sentral ng Pilipinas para safekeeping. So in effect, na nani sa kustudya sa gobyerno. Ikatulo, ang shares sa PLDT, Philippine Long Distance Telephone Company, 111,415 ka shares sa PLDT na gibaligya nas gobyerno at 2006, pinagi sa public bidding o ang nakadaog sa bidding, maunang siya na bagong tag ESPLDT, si Manny Pangiliran sa Metro Pacific Assets Holdings Incorporated. So, sigun sa Sandigan bayad nabalik na na sa gobyerno ang shares sa PLDT ang presyong gibayran gibayra ni gibayra, Pagilinan sa pagdaog sa public bidding para ining mga shares sa PLDT 25.2 billion pesos. Og lain nga gilista sa Sandigan Bayan nga na-recover na, na mao ang Marcos peso and dollar deposit sa Security Bank and Trust Company nga balor og 934.6 milyones pesos og 8 milyones dolyares. Girelease na o karon sa PCGG, nakuha nila ni atong 1992 o narimit na nga ito sa Bureau of Treasury o sa nasunong panudlanan para sa Agrarian Reform Fund. So nabalik na ni sa gobyerno. So ningon ang Sandigan Bayad, base sa ilang kaugaling ng report sa PCGG, upat na lang ka-properties ang nagpabilin ubo sa pagkontrolar sa mga Marcos. Ang Corimao Beach House, nga nirehistro sa nga ni Ferdinand Marcos, ang bay diha sa Pandakan sa Manila na ubos sa pagkontrolar sa mga Marcos pinaagi sa registered nga ngan sa sumusunod nga si Vicente Romualdez o ang Batak Museum na under sa pagkontrolar o supervision sa mga Marcos o ikaupat ang Batak Guest House na gikontrolar sa, sa mga Marcos. Na mo nga ng hukom sa Sandigan Bayan ni Sukwahi ni sa nahaunang desisyon sa Korte Suprema. Matod sa Korte Suprema, ang gideklarara sa mga Marcos na ilang kita from 1965 to 1986, maura ang ilang income, maura ang ilang sweldo. Si Marcos, is, Marcos Sr. is si Presidente, si Imelda Marcos is si Human Settlements Minister, Metro Manila Governor, sa patuuban niya mga titulo. Ug pila ang gideklara sa mga Marcos nga ilang lehitimo nga kita from 1965 to 1986 15 million pesos ra 15 milyones pesos ra og niingon ang korte suprema ang tanang kabtangan labaw ining 15 million il gotten kinawat kining kurimaw bitch kining ilang pinoy anas pandakan wa man ni nila ideklarar sa gihusay ang ilang mga kaso sa Korte Suprema nga nung karoon ni Ingon sa Sandiganbayan, Bayan, lihiti mo ning property sa mga Marcos. Wa man ni ga nila gaang kuna. Wa man sila magtagad gani sa paglista ini. Isip ilang lihiti mo nga kaptangan. So na nga questionable kini maong desisyon sa Sandigan Bayan. Pero dautan ni nga timaan. Posible maon ni simbolo sa umaabot sa uban pang ill-gotten wealth cases nga pasaka, batok sa mga Marcos kay sila na ang nagtungkaw sa Malacañang. Sigod pas mga bugoy sa iskina sa Kansaga, what are we in powdered form? Daghan salamat yung padayon na pagpakabana ug pakigbisog pagtugkad sa mga implikasyon sa labing mahinungdanon nga mga panghitabo sa atong palibot. Aron kitang tanan, baka angkon sa kahigayon ng pag-umol sa labing gawas nun, labing makianayon ug labing lingon nga baruganan. Mao kadto ang a mo baruganan? Unsay imo baruganan? De salamat sa imo pagiguban.